Sa tinguha nga maprotektahan ang kinaiyahan suportado sa panggamhanan sa Misamis Oriental ubos sa pagpangulo ni Governor Bambi Mano ang tanang inisyatibo sa Department of Environment and Natural Resources Region 10 kun DENR. Gibutyag ni Ms. Laida S. Bagonok ang OIC Division Chief sa Conservation and Development Division atol sa ilang pagpanghatag og sidling sa kahoy ngadto sa Provincial Environment and Natural Resources kun Penro sa adlaw nga Biyernes Marso 5 ning tuig nga dunay maayong nga relasyon ang ilang buhatan ug ang panggamhanan sa Misamis Oriental nga ipreserba ug protektahan ang kinaiyahan. Gibutyag sab niini nga sulod sa ilang National Greening Program sila magtanom og indigenous ug commercial tree species sama sa kawayan, palkata, rubber ug uban palakip na sa bang pagpananom sa high-valued crops sama sa kakao ug kape. Actually, we have a good working relationship, no? Like kani ato ang Convergence Initiative. So kani siya mga government agencies and the provincial government including municipal government. So nagtinabang nga tatanan just to achieve no ang objective sa ato ang kining mga planting effort nga we need to reforest yun all open areas. Sa iyang bahin ni Governor Bambi Mano, buot niini nga ipaabot nga ang kagamhanan sa probinsya kanunay nga andam nga motabang sa ahensya sa DENR aron padayon nga maprotektahan ang kinaiyahan. Dili lamang dinhi sa lalawigan apan lakip na sa tibuok nasod. Kauban si Adi Pakamalan sa kamera, ako si Raymark Simania alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.